In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab sa simulcast 94.1 FM, usab sa mga nag-view sa internet, ang rmndipolog.weebly.com. Maayong bagong tuig kanatong tanan. Okay. Atong buksan na gayod ang atong bagong tulumanon dinhi sumaong kanginan, no? Ang lamdag sa kahitasan uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Okay, kagabi atong nahatag ninyo ang overview, no, mga pasiuna nato, paghatag kaninyo og background, no, unsa ning atong tulumanon. So karon mo sugod na gyud ta. Sa ako nang giingon ka gabi nga kining atong tulumanon atong paninguhaon nga malapad gyud ang kanabang mga tukiunon kay katong usa ka tulumanon nato sa laing oras nakasentro ra gyud to siya sa kanabang apologetics o kanang mga common nga mga doktrina sa atong pagtuo nga moy atong gihatag gitagaan og gatinawan mga tubag apan kini medyo lahi ang format. Maghisgot ta diri sa ako nang giingon ka gabi maghisgot ta diri og problema sa droga. Niya kana pong hitungod sa atong suliran sa atong eleksyon nga gabalik-balik lang o kanang mahitungod sa suliran sa atong mga kabataan. Niya taliwala ni ining tanan atong pangayoon ang lamdag sa kahitasan. Mga igala, mga tinahod nga ting paminaw kung maghisgot tag lamdag o kakayag. Lamdag may atong gigamit diri nga termino, no, sa usa na to katulumanon kakayag pero maura man na, no, kung sabton
Ang unang mga bahin sa atong Sagrada Skriptura o kanang basahon nato nga atong gituhuan nga ang labang magkagagahom no o ang Dios mipadayag sa iyang mensahe nang gitawag nato og pagpadayag o revelation. Ang kanang nasa kasulatan atong makita din ha ang paggama niya sa gihulagway diha ang paggama sa atong kalibutan. Diyan gihulagway diha pod ang paggama niya kanato no nato mga tao. Diyan gihulagway diha nga naa ang kangitngit. Unya sa maong kangitngit muna kanang gitawag na to gabi apan dili lunlon gabi naayoy buntag o kahayag. Ginoon physical nga kahayag na no. Duha ka klaseng kahayag ang atong dapat tagaan o kanabang kanabang kalainan. Kanang kahayag nga iiwag yun sumatag adlaw na to nung kanang gitawag na tugsan o adlaw nga diin inig kabuntag inig mata na to nga kinahanglan yun ta no parang makita na to ang dalan kay di man ta kakita di man magsilbi ni atong mga matagod no kung wala ang kahayag wala ang adlaw muna nga sa mga adlaw diin mo trabaho ta manginabuhi ta o gikinahanglan na to ang lamdag mga kanang pisikal nga lamdag o kahayag nga para sa atong lawas mangintag para sa lawas kay ang lawas do naman joy mata di ba di sa atong ulo na ay mata o dili magamit ang mata kung wala ang maong lamdag ang kahayag sa adlaw di ba o muna nga ang Dios maayo gyud no gi-provide niya ang gikinahanglan sa atong lawas. Kung nagkinahanglan atong lawas, especially ang mata, kinahanglan sa kahayag sa adlaw. O mauna nga dili gyud musipyat sa inig kagabi, inig salop sa adlaw, kangit-ngit, unya mo banos ang kabuntagon, ana ang kahayag sa adlaw. Nakaron kining kahayag o lamdag nga atong pangayoon dili na gyud particularmente kanang kahayag nga physical o kanang kahayag nga para sa atong mata nga physical no kundi kining kahayag nga gitumbok diri kining mensahe sa Dios kining gitawag na tuog nagsentro sa kanang gitawag na tuog food of the soul o pagkaon sa kalag. Atong balik lang taho no siguro inyo na ning nadungog sa usa na to ka programa aron ninyo masabtan pag-ayo ato sang balikan to kana bang ato bang kahibalo mahitungod sa atong ingnon ta lang siyensya no sa atong lawas nga ang atong lawas dili lunlon lawas ra gyud o ingnon ta lang ang tao aduna gyud siya kalag ug lawas mo man gyud na atong pagtuo. Ugo niya, sa ato nang giingon, no? Balik-balik na ni sa usa na to katulumanon, nga ang lawas, kinahanglan og pagkaon. Niya ang maong pagkaon, kana yung material. Mauna nga mo trabaho ta, parang doon na tayo ipalit og bugas, nga kinahanglan na to. Niya tubig, para makainom ta, kay uhawon mabuta. Muna, para sa atong lawas. Unya ang kalag, lahi man ang pagkaon aning. Lahi man ang pagkaon sa kalag. Mga pulong man sa Dios. Asa man na mabasa na to, no? Sa Mateo 4, versikulo 4, nga ang tao dili buhion sa matag kanabang inon talang mga buhion sa pan lamang, kundi sa matagpulong usab sa Dios. So duha ka klaseng pagkaon sa lawas ug pagkaon sa kalag. Ug kining pagkaon sa kalag mao ni ang mga revelasyon sa Dios. O pagparayag sa iyang mensahe nya kini gitudlo gyud sa iyang simbahan. Ang iyang iglesia, iyang katawhan diri sa yuta. Ug mao ni atong sination pag-ayo kay naa dinhi ang lamdag nga atong pangayoon sa Dios. Kay kanang lamdag na physical, kanang kahayag sa adlaw, musugot tag sa dili, naa naman yun na.
Muna nga wala na nay di na pangayoon pa nato kay natural naman na. Ihatag man yun na niya, no? Inig gabi, inig buntag, o naada yun ang kahayag sa adlaw. Apan kining kahayag o lamdag nga atong pangayoon sa atong tulamanon, lamdag ni sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. Sa man mga kangit-ngit. Kining sa atong gisgutan kagabi sa atong overview, sa usa ka pamilya o usa ba ka kinibang ginikanan nga naghuna-huna sa kinibang o pangandoy nga gitinguha common man kaay na nato bisan kinsa ang kalipay, no? Kanang kalipay nga gitinguha nato o pwede po tawag na tugs kanang satisfaction sa atong kinabuhi. Musatisfy ta. Unya, kung ang atong gi-provide sa atong kinabuhi kanarang pagkaon para sa lawas, mauna nga mutrabaho ta, manginabuhi ta, dayon palaran mudaghan ang atong katigayonan mudako misalaktod mahimo gyud tang kwartahan. Pero kanang atong katigayonan kanatong kwarta mahimong instrumento na sa atong gahom. Mahimong instrumento na nga makabuhat gyud dagon siya atong buhaton kung siya atong gusto magamit na to ng katigayunan kanang atong kwarta ipalit bisan siya atong gusto. Pero dili tanan mapalit nato. Katong gisgutan nato sa overview kang gabi. Dili nato mapalit ang tinuod nga kalipay. Kay sa atong gi-example kagabi ang usa ka ginikanan nga naa niya ang kwarta kitigayunan apan na problema siya sa iyang anak nga naulipon sa bisyo o kanang gitawag na tug droga o ang magtiayon ba nga mao gyapon na problema sa relasyon o sa matagusan o ba nag-asawa. Kay ang usa kanila nagluib sa gugma nga ilang gipanumpaan niya sa kasal. Sa lagtod, no, atong balikon sa pag-ingon, dili tanan mapalit gyud og sapi. O kana mao ang wa gyud lain natong pangitaon ana unsaon na. Ang giya, ang lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan tungod kay kining tanan, no? Kini mga suliran na atong giatubang, mao man ni ang kangit-ngit. Lahi po tong kangit-ngit nga sigurado gyud matagabi Pero kining kangit-ngit nga atong gipasabot diri, kining mga suliran nga atong giatubang. Nya kay mga suliran man naagyon na siya. Naagyon na siya kahayag pod. O kangit-ngit, gitawag na to ng kangit-ngit, naapo na siya kahayag. Unya ang problema ang nakalisod ra ba ani kay dili ta maantigo. Dili ta makabalo og unsa ang lamdag ani, no? Kung dili nato mahibaw-an o wala ang lamdag o wala ang giya nga gikan sa kahitasan. Unya mga tinahod gatig paminaw, kining lamdag atong timan-an, ang problema ani ron
tungod kay daghang kaayong bersyon, lahi-lahi. Kay siguro kamong naminaw ron, makaingon mo tinuod man ang gisulti nimo Veritas, lamdag. Pero kung ang imong gitumbok diha nga lamdag kanang imong tinuhuan nga Katoliko, moingon siguro ka nga dili na mao. Kay kanang inyong lamdag sa Katoliko, dili na mao ang lamdag nga among nahibawan. O kamong naminaw, labi na sa mga naminaw ron nga dili Katoliko, moingon mo nga kanang lamdag nga imong nahibawan, Veritas, lahi man na sa amo. So sa laktod, lahi pong bersyon. Ang uban pong pundok nga naminaw ron, moingon nga, tinuod na, lamdag, kinahanglan na nato, pero lahi-lahi lagi tag bersyon. So, mo ni ang problema. Suliran gihapon eh. Kay sa intro gisgutan man to panagbahin-bahin. Panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan. So, galahi-lahi atong bersyon sa kahayag o lamdag. So, karon hain man yun ang lamdag ani nga tinurag yung gikan yun sa kahitasan. Ang atong tulumanon no, nga gibuksan karon, ako moingon nga matag tinuhuan no, sa atong na-experience kining nagtudlo mahitungod sa Biblia, bisan pag dili Biblia ang gigamit. Sa atong reflection, naagyo na'y lamdag. Kay bisan mo adto ka sa mga Buddhist, naaman sila mga teaching nga although lahi ang termino nga gigamit nila, lahi ang ilang pagpadayag, pero na ay tukbang sa atua sa Kristyanismo. For example, kanang kaayo, kindness. Naaman na sa Buddhism po, na po na sa Christianity. So, buot ipasabot kung kanang mga pagtulon na to, lamdag na to sa atong pagtuong parihas. Although, bisag lahi ang terminong gigamit. May isip na to, usara na. Pero, kung moingong kag tibuok nga lamdag nga gikan sa Dios, mahimong ang usa ka tinuhuan na siya lamdag, din ang usapod kalaing tinuhuan na siya lamdag, kanang mga pagtulunan nga usa nga parihas, common ta. Lamdag na, pero matud pa sa atong pagduki-duki, ang tibuok nga lamdag yun, but pasabot ang kumpleto nga lamdag, siyempre, ato aragyod pod sa pundok o katawhan, diin maogyod ang original o tinuuragyod nga gipundar o gitukod sa Dios din hisayuta. Ang buot na ito ipasabot, ang kumpleto nga lamdag, anaarag yun sa institusyon nga ang Diyos gayud mo'y gamugna o gatukod. Muni atong iklaro din sa atong unang hugna sa atong tulumanon. Ang tibuok nga lamdag, siyempre, gikan yun sa Diyos, unya sa iyang pagreveal, pagpadayag, siyempre, tuan ni dito sa iyang institusyon o kapunungan ba, o kung tawagon ba na ito nagkapunungan, gani, diri sa New Testament, gitawag ni siya o simbahan o iglesia sa kinat sila, naa diha ang tibuok nga lamdag, gikan sa Dios. Pero sa atong nakita agod, naaman po yung mga tao o parehas na to nga gatukod pog mga pundok. Tao na mo'y gatukod, unya ang gigamit sa pagpanudlo, Biblia. O revelasyon sa Diyos. O kining Biblia nga atong gigamit. Sumaw na nga naapod sila'y lamdag. Pero, timan-an na to, ang tibuok nga lamdag, siyempre, tuarag yun sa institusyon sa Diyos. But pasabot katong original o genuine nga gitukod sa Diyos. Nga kapunungan. Muna nga sinatio na to ni, o unsa ning tinuod nga institusyon sa Dios kay naa niya ang kumpleto tibuok nga lamdag. Kay kining tukod sa tao, mahimong naa siya lamdag kay ni-reflect mo na gikan gyud sa Ginoo, gikan sa Dios kay kanang Biblia kung gigamit, iya man na sa Dios. Pero diha sa pag-interpret, doon na may limitasyon gud ang interpretation sa tao. Unya ang interpretation sa tao doon ay kakulangon. Ug mo na hinungdan ang prueba na to ana, nagkabahin-bahin ta. Di ba kay ang tibuok gyud nga lamdag kung ato nang hiusahan, dili gyud na mahitabo nga mabahin-bahin ta.
gamiton ra gud nato atong lohika no sa maayong pangisip. Ang lamdag nga gikan sa Dios dili gyud na makapabahin-bahin nato. Iya guna sa Dios, pero ang pangutana nganong nabahin-bahin man ta kana siguro gyud ta no sa atong eksperimento gyud sa atong pagduki-duki sa atong pagtuo. Naagyoy kakulangon. Naagyoy kakulangon ang matagpundok nato. Niya ang bisan gani sa institusyon sa Dios diri sa yuta ang tinuod jud niyang kausa, iyang kapunungan. Sa pagkatawhanon na ay mga kakulangon. Sampol ka na atong mga kaparian na sila kakulangon sa ilang pagkatao. Pero sa revelasyon sa Dios sa maning Biblia, o sa iyang mga pagtulunan resulta nga sa giya sa Espiritu Santo, mahimo nga ang usa ka pari ba o ang usa ka obispo, no, bisan duna siya kakulangon, duna siya kana bang ingnon talang weaknesses o mga kaluyahon, mao na nga personally masipyat siya. Pero kung manudlo siya gikan sa lamdag, lamdag sa kahitasan nga mao na ang dikta giya sa Espiritu Santo, mahimong sakto siya pananglit. So kapare, kung magtudlo siya, may labot na sa pagka-Diyos sa atong Ginoo. Kana. Bisan pa sa iyang kaugalingon, na siya kasipanan, na siya sala nga nahimo. Pero kung muingon na siya, ang atong Ginoo, Diyos nga makagagahom. Bisag personally makaingon ta nga, uy, kanang paria, personally, naman ay say kasalanan. Pero dili ka makaingon pagsulti niya nga, ang atong Ginoong Jesucristo matuod nga Dios. Umuingon ta nga, umuingon po siya nga, ang kaminyoon sagrado. Dili siya masayop diha. Kay kanang iyang panudlo, dili man na iya. Panudlo man na sa Espiritu Santo. Lamdag man na sa kahitasan. Kay naapo na mismo sa Biblia. So, mao na nga mahimong makasaligan na to ang atong mga kaparian, ministro o mga obispo na to kung mutingog sila, musulti sila gikan sa lamdag sa kahitasan. Pero personally, masipyat sila. Gani, kita nga mga dili pahamtong sa atong pagtuo, mapandol ra bagyutaan ang ilang mga personalan, di ba? Na ako'y na hinabi kaganina nga gilan ako hinganlan. Mao na, iyang testimony sa iyang kinabuhi. Sige kuno siya kapandol tungod kay iyang gilantaw sa mga higayon na pandol siya sa iyang pagtuo tungod kay iyang gilantaw ang weakness sa pare. Muna nga nag-remind me sa matag usan namo, ingon ko nga kung atong lantahon ang weakness anang paria iyang pagkatawhanon, muna nga di na taganahan gali mo simba kung siya mo'y magmisa, di ba? Pero i-remind nato ang matag-usa nga pamaagi na ni taning, no? So kangit-ngit, kung saan niya nga mabugnaw ka sa imong pagsimba, di ba? Ay, ang imong nalantaw ang negative man, ang kangit-ngit man sumaong pari, ang iyamang kakulangon. Mahimong tungod ni ana, di na ka musimba. Na dili nakakatambong sa usa ka kumbira nga kanunay gipanawagan sa Ginoo nato. Kanang communion, kanang sa misa. Katong niingon ang Ginoo, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Nga diha nato makaon ang iyang lawas o mainom ang iyang dugo sa bayhon sa panog bino. Kay nag-ingon man siya, no, diya sa Ebanghelyo, especially sa San Juan 6, nga ang akong lawas tinuod nga kalanon. Ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Nya buot ipasabot niya iyang ipakaon. Nya makaon na to na diya sa misa o sa una ang term ana the breaking of the bread, no, laing term ana communion. Nguna nga diya sa misa mutambong gyud ta. Unya kung ang atong lantahon ang weakness, ang kakulangon sa pare o ang batasan bas pare imong nakita nga maot mo nang dili nakamutambong sa to panahikawan ka sa kumbira sa Dios. Nga naman kay wa man ka mo appeal sa communion nga ato man tong gikinahanglan tungod lang sa batasan sa pare. Di ba? Mo nay pamaagi na sa demonyo. Pero kung ang Ginoo mao gi atong gianha diya sa simbahan, no, diya sa communion,
Dili nato himuong pagkapandol ang binuhatan sa pari nga personal niya. Di ba? Kay katong iyang binuhatan nga personal, manubag man po siya sa Ginoo ato, di ba? Labi na kung mo reflektaan ng San Mateo 23:1 ngadto sa 3 nga unsay giingon diha sa Ginoo, pagtulunan gi sulti niya nga ang otoridad atong respetuhan, atong tahuron, atong tumanon ang mga pagtulunan apan ang ilang gibuhat nga wala pagsunod sa ilang gipanudlo more atong dili nato sundon. Ambot pasabot kun ang atong pari magtudlo may labot na sa tuluhuan ug pamatasan mutuo ta. Pero kung ang iyan ang binuhatan nagtudlo nato nga wala siya magsubay sa mga pagtulunan, dili po na nato i-appeal. So only the lamdag o ang kahayag mao ra gyud atong i-appeal ya, no, mga igsoon. Okay, wa naman tay igong higayon. Timan ininyo nga kini magpadayon pa man kay matag adlaw man. So atangin ninyo ang sumpay ani ugma puhon, no? Kini ang inyong alagad, no, sumang tulamanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Adondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa Pikas Loak, no, Danny Lord, Taxi Lumba, hangtod ugma puhon. Mayong bagong tuig ganatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.